Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro uban ang environment advocates ug Barangay Bugo Council nagpahigayon og surprise inspection sa sitio Suntingon tungod sa giingong illegal quarrying activities nga miresulta sa grabing baha sa low-lying areas sa nasangpit nga barangay. Aniya ang atong balitang barangay. Adlawng Biyernes, nagkatapok ang mga personay sa Clenro, DENR, Barangay Bugo Council ug Bugo Environmental Advocate Group sa Barangay Hall sa nasangpit nga barangay. Kinialang sa surprise inspection sa sitio Suntingon sa giingong illegal quarrying activities. Pag-abot sa grupo sa lugar, mitambad kanila ang naupaw na nga bukid tungod sa ginahimong quarrying sa lugar. Matud pa sa Bugo Environmental Advocate Group nga nakumperwisyo na ang hatod sa quarry sa ilang lugar. Labi pa karon nga ting-ulan, halos matag gabi dili kuno sila makatulog sa kabalaka nga kalit na sab musaka ang tubig sa pa nga adunay kauban nga balas, bato ug uban pa. Dili gyud na mahilo na ang mga katawhan sa Bantilis, particularly diya kay naka-experience man gyud ta last year atong July 21 og kusog nga flash flood nga nakaguba gyud sa among property. Mga kapuso, makita nato kining tambak sa yuta ug balas dinhiya nga anaa na himutang duol sa suba. Ang reklamo sa mga residente, panahon nga muulan, kining mga tambak sa yuta ug balas gilayon maanod ug madiretso ngadto sa ilang mga kabalayan. Alang sa Barangay Council sa Bugo, sukad nakadawat sila og reklamo sa mga residente. Nagpasa gilayon sila og resolution nga nagbakwi sa Barangay Resolution of No Objection nga naduso kaniadto nga gatugot sa quarry. We already passed the resolution to stop the transaction from ENG company kay maugi nakadaot kay ang ilang mga waste dito gipanglabay suba. Apan matod sa Clenro, ang dakong bungtod nga nakuhaan tungod sa quarry pasok sa gitagana sa balaod o wala nakalapas sa environmental laws. Although sa zoning na ingon nga agricultural, pero not all area are agricultural. Kay para kung makita man nato na diha, kinsa ba tayo magdaro ana. Mao nang ang certification given to us by MGB sa applicant kay mangayo man na kung pwede ba na siya i-quarry. Ang ilang gibutang is outside sa no-go zone. So bot pasabot nga nakagawa siya sa pwede madaro. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang nasangpit nga quarry company apan walay miatubang kanamo nga ilang representante. Panghinaot sa mga environmental advocates karon nga sa dili madugay matubag na ang ilang hangyo nga maprotektahan ang ilang pamuyo. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.